Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ang igpapahulay alang ba sa mga Hudiyo lamang? Kung ang adlaw nga igpapahulay alang lamang sa mga Hudiyo tungod kay kini ginhatag diha sa mga sugo, nan kamusta ang kaminyoon? Ang kaminyoon gisugdan usab sa paglalang sa tanaman sa Eden. Busa ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug iyang inahan ug moipon sa iyang asawa, Henesis 2:24. Apan walay usa nga nag-ingon nga ang kaminyoon alang lamang sa mga Hudiyo. Ang igpapahulay gisugdan usab sa paglalang sa tanaman sa Eden. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan kini, Henesis 2:3. Kini sa wala pa si Abraham, sa tubangan ni Moises, atubangan sa Israel, wala pa adunay usa ka Hudiyo. Busa nganong ang kaminyoon alang paman sa katawhan apan ang igpapahulay alang lamang sa mga Israelinhon. Si Jesus miingon, ang igpapahulay gihimo alang sa tao, Marcos 2:27. Dili lamang para sa mga Hudiyo, para sa tao. Kung atong dawaton ang kaminyon isip usa ka institusyon sa paglalang alang sa tanang katawhan, nan dili nato matinud-anon nga isalikway ang igpapahulay ingon nga Hudiyo lamang. Sa dihang kini gimugna sa samang higayon sa samang Dios. Ang duha gilakip sa napulo ka mga sugo ug ang duha gitukod sa tanaman sa Eden. Ang isyu dili tradisyon sa mga Hudiyo. Ang isyu mao kung dawaton ba nato ang gipanalanginan o gibalaan sa Dios sukad pa sa sinugdanan. Higala, karon ikaw nahibalo na og kini nga pagtuon nakatabang kanimo nga ang kaminyoon dili lang para sa mga Hudiyo kundi para sa tanang mga tao, nan sayon sabton nga ang Sabado dili lang para sa mga Hudiyo kon dili para sa tanang mga tao. Ayaw kalimti ang pag-like, pag-comment, pag-follow ug pag-share. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.